The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. The next few moments are devoted to silent prayer. Ato kinigahin ngadto sa pagsusi sa atong kaugalingon. Atong susihon tong kaugalingon kung doon na pagkitay mga sala panggihambin o ato kining hingadlan, ato kining ikumpisal nga to sa Dios, agi o pagsunod sa iyang mando sa 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhata ka na, ikaw andam na usab sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ugalang kanimo higala nga wala pa'y Kristo sa imong kinabuhi, gidapit ka, giawhag ka sa imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong manluwas o ikaw maluwas o makasalmo usab nining atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios, busa sa hilong magampo kita. Magampo ta. Ang mahal mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo honestanan sa imong pagdala ka namon ininusab nga Bible study through the YouTube, aron among ipadayon ang among pagsusi ni ining mga pagtulunan nga gikinahanglan nga among mahibawan o makatunan o matuuhan o among magamit sa among adawan lang panginabuhi ingon nga imong mga anak. Bani kami pinagi sa paghahom sa Espiritu Santo, ining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw kaninyong tanan, mga higala, mga kaigsuonan, nga mga Kristohanon, o padayon kita sa atong gibiyaan nga pagtulunan bahin sa the doctrine of a Christian's place in time. Salamat sa Dios nga gidala kita dinhi pag-usab uban sa maayong panglawas o we are alert, in good health, as skill, sana nga itong pangisip o buhay pa kita, gumikan lamang kini sa kaluoy sa Dios, gugma sa Dios, kortesiya sa Dios o grasya sa Dios. Dili kita takos niini. Karon magapadayon kita sa atong gibiyaan nga pagtulunan kon gitunan unas tanan. Salvation is a gift that comes to us through Christ. Gasa kini. Episo 2:8-9. We have been saved by grace through faith. This salvation is not of ourselves. It's a gift of God,
not of works, lest anyone should boast. So it is a gift nga nga atong maangkon pinagi kang Kristo. Siya mianis kalibutan to die on the cross and pay the penalty for our sins. Now, ang atong responsibility is to trust in Him. Okay? We have to receive Him as Lord and Savior at the instant we hear the gospel. Kaya sa imong pagbuhat niya na, ikaw mihimo sa unang lakang, the first and most important step in knowing God. Kaya mao man kaniyang yawi niining pag-ila nato sa Dios. Di nato mailan ang Dios tungod kay siya hingpit og di gyud tang makakabot sa iyang mga hunahuna og sikin sa usabang Dios. Kaya Isaiah 55:8-9 nagasulti diha, My thoughts are not your thoughts, my ways not your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, my thoughts than your thoughts. Mao kana nga, dili kita makakabot sa Dios kung wa kita'y pagbuhat sa unang lakang nga mao ang pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga atong personal nga manluluwas. You will have taken the first and most important step in knowing God. Kung imo ka ng buhaton. Now, tungod kay mi lakang ka naman, mihimo ka mag-unang lakang into the protocol plan of God, misud ka naman karon nga atong describe as the great adventure. Mana itong giingon sa atong miaging pagtuon, this is a great adventure. The protocol plan of God is described as such. The protocol plan of God is the best and the highest. O kini dumala sa matag tao nga nahimugso ning kalibutan. It runs every person's life. And in fact, why makaiskapo gikan ini? Ug ato nang gihisgutan nga ang kinaiya ning plano sa Dios mao nga kini is a problem identifier, problem anticipator, problem preventor, o problem solver. O ato po sa nga gi-describe kini as a right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way is wrong. A wrong thing done in a wrong way is wrong. Only a right thing done in a right way is right. Mo kan ni description sa maong plano sa Dios. So, I repeat, the protocol plan of God revolves every individual person's life, both believers and unbelievers. Sa laing pagasulti, ang plano sa Dios runs every person's life. No one, listen, no one can escape from it. Walay maka-eskapo nini. Kung buot ang usa ka tawo mo eskapo nini, then he has to get out of this planet nga gibuhat sa Dios and let him make his own planet, which is impossible for him to do. So, ang usa ka dili magtutuo, gawas nun siya sa pagtuo o sa salikway kang Kristo ingon nga manduluwas. Just as a believer is also free to believe or to reject the Word of God. Nga mao kana ang hinungdan ngano nga ang Dios mipili sa pagtuo. He chose faith nga mao lamang ang bugtong matang sa tawhanong pagpanabot nga mao ay maka-appropriate salvation and not empiricism or rationalism. Ato naman ang isugutan last time. Kaya ang pagtuo sa atong nahibawan, usa ka tawhanong pagpanabot nga way merito. It's a non-meritorious human perception. Apan, both empiricism and rationalism are meritorious. Faith is non-meritorious. Tungod kay, like the process of eating, any normal individual na ay katakos to appropriate solids and liquids.
Kay abi nimo ang pagtuo kinahanglag object nini, kinahanglan kini og tumong. Kay ang object o tumong sa pagtuo mao kana ang that really counts. Okay? Faith must have its object, since faith's object is what really counts. Diha sa kaluwasan, ang object of faith mao si Ginoong Jesucristo. In spiritual growth, the object of faith is the what? The Word of God. Pulong sa Dios. That's why, when it comes to the spirituality of a believer, ang iyang pagka-espirituhanon, dili karnal, ang opposite na sa karnal. Kung siya spiritual, it is the Bible and the Bible only that is the object of faith. Unas tanan, the gospel of salvation can only be learned and understood from the Bible. Anha lamang na to kini makatuni. Ang Biblia mao ra ang bugtong tinubdan sa maayong balita sa kaluwasan. Ang Biblia mao ang unsa, balaang kasulatan, canon of scriptures. The canon of scriptures mao kini ang ingunta rule, ingunta kasuguan, balaod, a standard, sumbanan, a measuring rod, which is God's perfect measurement. Mao ni sukdanan nga hingpit. Kaya ang pulong nga canon gikan kini sa Grigong pulong nga canon, K-A-N-O-N, okay, which is a perfect measurement, may buot pasabot. Ang pulong sa Dios mao ang unsa, content of the Bible, mao isulod sa Biblia. The Bible is the only source of learning who and what God is and who and what we are. Mateo 4:4 unsay gisulti, man does not live by bread alone, but by every word that proceedeth from the mouth of God. Ang Biblia is the only source of knowing salvation. You shall know the truth, and the truth shall make you free. John 8:32. The lamp unto my feet and the light unto my path. Mao ni kanunay natong ginabatbat sa di pa kita magsugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Salmo 119, versikulo 105. It is alive and powerful, sharper than any two-edged sword. Hebrehanon 4:12. Ang Biblia mao ang huna-huna ni Kristo. 1 Corinthians 2:16, Philippians 2:5. Ang Biblia mao ang love letter sa Dios ngadto sa tao. It is the source of real happiness. Mao lang kini ang tinubdan sa matuod ti unay nga unsa kalipay. Plus H. It is where we find God's perfect assurance. He prepares a place, a home for us believers in heaven. John 14:2-3. It is the divine viewpoint. Diyos nun nga huna-huna. The believer is commanded to have divine viewpoint in life. Gimanduan kitang mga magtotoo nga panag-iya, makaangkon niya ng Diyos nun nga mga panguna-una. 2 Corinthians 20:4-5. Ug mao lamang kini ang bugtong butang nga ang magtotoo mada niya dito sa langit when he goes there. Maura niya tumada. Ang pulong sa Dios nga niya na ning sod na ning tapot na ning himo ng bahin sa atong panghuna-huna sa atong kalag. Ang Biblia gives the believer the discerning power and perspicacity in distinguishing false from truth. Natural. Kung saan man yung pagkaibawas matuod, pag tandi sa matuod o sa mini, unsaon man nimo pagtandi, unsaon man nimo pagkaalinggat, how would you discern unsaon man nimo pagkaila?
Unsay tubag? Pagtuon sa kamatuoran. Kay sadya nga ikaw nakakaton na sa kamatuoran, mailan na nimo ang the rest, ang tanan mini. It gives the believer the discerning power. Okay? Nagahatag kanimo kaklaro katinaw in distinguishing false from truth. Kini maong desirous information and everything and anything nga ang tao nang inahanglan nga mahibaw-an niya. Kini naga hatag og kasayuran kanato bahin sa Dios kinsa ug unsa siya may tungod sa iyang plano sa tagsa nato ka kinabuhi ug unsaon nato sa pagpanag-iya og matuod nga relasyon ngadto kaniya, how to become a winner in life. Unsaon nato pag kabot ang pagka-mananaog nga magtotoo. It contains God's inerrant, infallible word. Kini ang pulong sa Dios, wa kini pagkasayop, dili masayop ang iyang mga pulong. Wa kini pag-respeto ni bisang kinsa, no respecter of person, no respecter of age, sa ipangidaron, ug dili na kini mubalik ngadto kaniya nga kabhang, empty or void, nga way pag-accomplish ni what God desires. Isaiah 55:11. Ang dihay usa ka scholar sa Biblia nga nagaingon, the Bible is our one sure guide in an unsure world. Tinuod yun. O usa ka Bible scholar usab nagaingon, ignorance of the Bible is ignorance of Christ. Kung wa kay alam magbahin sa Biblia, wa kay alam magbahin ni Kristo. You see? Ang usa ka magtutuo nga pag-upang naluwas, kinahanglan nga mo padayon siya continue to go on in his Christian walk, siyang Kristohanong pagkinabuhi. Tungod kay siya usa naman ka magtutuo dinhi sa panahon within the age of the church. Suod ni ini katuigan sa simbahan. Ang katuigan sa simbahan gipahimutang kini sa Dios mismo, human ang Pentecostes. Ang matag usa ka tawo nga mahimugso into the family of God by believing in the Lord Jesus Christ as Savior, automatic siya nga mahimong simbahan. He automatically becomes a church. Ang pulong gud nga church, simbahan, in Greek is ecclesia, which means kana nagpasabot ang called out ones, kadtong gipanawag, okay, set apart group of people redeemed by the precious blood of Christ, gitubos sa bililhong dugo ni Kristo. Church is otherwise called the body of Christ. Mao kinilain usab nga ngalan, also called Christians or believers. Kining katuigan sa simbahan is at the same time called ang katuigan sa apostasya, the age of apostasy. It is otherwise called age of apostasy because this is the age, mao kini ang katuigan nga diin kasagarang mga tao are negative towards God and the Word of God. Mao ni ang panahon nga diin ang mga katawhan bagang duot sa katawhan wa nagyod, di namutuog Dios og sa pulong sa Dios. Nainomdom ba kamo ngadtong panahon ni Noe nga pagkakita sa Dios nga wa nagyoy inunta o ni paglao mga katawan kay labihan na yung pagkadautan nila nantong panahon na ang Diyos nakahukom na lang sa papaso niya ang maong henerasyon. So, iyang gitawag ni si Noe. Noe,
pagtukod og arka, pagtukod og barko, o diin niya patukura si Noe, dili dito sa mama, dili sa kayutaan, kundi dito sa ibabaw sa bungtod. Mao to ang mga tao nitong panahon, amo to gitandi nga mga tao. Wag yung pagtuo, ila pag gibiay-biay kato sa Noe. Unsa naman is Noe, nabuang-buang naman tingali ni. Unsa man na pag gamit ni ng iyang gitukod nga arka, wa may tubig. To mas kinabungturan niya gitukod. So, gitandi kadto nga unsa. Pag way pagtuos mga katawhan, gibiay pag yun. Mao ni karong panahon na. Biay-biayon ka kung magsangyaw ka. Dili mo to mga tao. Mao ni age of apostasy. Kaya ang mga katawhan nagkaanam kalayo sa kamatuoran. Nagkaanam pagka-negatibo ngadto sa Dios ug sa iyang pulong. Mao ni the age of apostasy. Now, most people kasagarang mga katawhan niining maong katuigan sa apostasya nga diin kita nagapuyo karon, they are departing from the truth. That's where we get the Greek word apostasya, nga kombinasyon kinis duha ka mga pulong nga Grigo, apo nga buod pasabot, apart from, og stasia meaning to stand. Therefore, most people nowadays are said to be standing apart from the truth. Nagabarog sila nga himulag gikan sa kamatuoran, apart from the truth. However, kining maong katuigan, ang katuigan sa simbahan, gitawag usab kini og age of equal privileges and opportunities. Kining privileges and opportunities available kini niining maong katuigan, overwhelming kini due to the fact that God Himself is offering the tremendous assets na bihans kadaghang mga kaayuhan that every believer can acquire nga makaangkon pinagi sa divine system of gap ang gitawag og grace apparatus for perception. Hence, ang matag usa ka na tao pag-usab nga tao, every born again person niining maong katuigan is rightfully addressed as a believer in time. Nagahisgot kita nining doktrina of a Christian's place in time. Mao ni, every born again person in this age is rightfully addressed as a believer in time. So, ingon nga believer in time, he is a potential winner. May kagayunan siya nga mahimong mananaog sa kinabuhi as he avails of God's fantastic divine system of the following assets. Kini ang mga assets nga itong hisgutan. Ang una nini, ang Biblia, kompleto na. Completed canon of scriptures. Ikaduha, ang pagkalabawang makagahom sa Diyos nga Espiritu Santo, the omnipotence of God, the Holy Spirit. Ikatulo, ang Diyos nung plano alang sa simbahan, the divine plan for the church. Ikaupat, ang tukma nga pastor magtutudlo. Mao ni ang gipanghatag sa Diyos, gipang sangkap sa Diyos sa matag usa ka magtutuo karon. O kining gitawag og privacy of the priesthood. Ang iyang privado ingnon ta, privacy of the priesthood. Ikaunom maong logistical grace support. Logistical grace support. Kini atong mga pagkaon tanan, atong mga sakyanan, atong panimalay, atong balay, atong trabaho, all these are logistical grace support. Unya ang ikapito, mong spiritual freedom, so diha sa divine sphere. Okay?
Ang divine sphere, by the way, ato naman ninggi hisgutan kaniadto, mao kini ang atong dapit tukma o ato yung dapit ingon nga mga magtotoo. That is our place of residence. Mao ra nay puloy-anan nato. Aside from that, wala. It's meaningless. Wala. Talang wala gyud. Kita papuyon sa Dios na ng dapit nga may gahom niya. Gahom sa Dios. Divine dinosphere. Kay kanagong dinosphere, kombinasyon po na sa duha ka Grigo nga pulong, dunamis o sphere. Dunamis means power. Sphere means place. So kung tapuon mo na, it's a place of power. Apan kanang maong power, dili tawhanon kung dili Dios nun. In other words, that's a place of God's power. Ug ang matag Kristohanon, papuyon sa Dios diha. Kay maura na itong puloyanan. That's the rightful place to be or to stay or to dwell. You see, mao kadang atong puloyanan. O kini, by the way, aniya sa atong mental attitude. Okay? So, mao kini ang pito nga akong ipangisgutan nga mga fantastic divine system. Assets. Okay? Furthermore, ang Dios nagahatag sa magtotoo sa 10 problem-solving devices. Okay. Atong lakbitan kining napo ka mga kasulbaran sa matag problema. Okay? These are the 10 problem-solving devices nga gisangkap sa Dios kanato. Una nini, rebound. 1 John 1:9. Pagkumpisal, hinganli among tanang mga sa. Rebound technique ni. Pauntol gikas gawas ngadto sa soul, balik ngadto sa divine sphere. Ikaduha, feeling of the Holy Spirit. Pagpapuno sa Espiritu Santo. Now, ang feeling of the Holy Spirit is only through niining una nga the first step was rebound. Once you rebound, you are immediately filled by the Holy Spirit. You see? Kaya kung na kay gitinir nga mga sa, dili yung kamupunan Espiritu Santo. You see? Kinahanglan nga libre, gawas nun ka, you're free from any mental attitude sin, lingual sin, or overt sin. Sala sa una-una, sala sa dila, sala nga makita, sala sa buhat. See? You must be free from all those sins. So, you can be filled by the Holy Spirit. Sabot? Ikatulo, mao ang gitawag na itong faith rest drill. Pagtuo nga nagadala o pagpahulay. Faith rest. Mao ito ng faith o rest. Hyphenated ka na. Pagtuo o pahulay. Kini drill, kini technique, kini. Mao na ikatulo. Ikaupat is grace orientation, ang atong pagkahiluna sa grasya. Ikalima, doctrinal orientation, ang atong paghiluna sa doktrina, pagtulunan sa Biblia. Ikaunom, ang atong personal nga gugma alang sa Dios nga Amahan. Ikapito, ang atong pag-ambit sa kalipay sa Dios. Plus H kini, sharing the happiness of God. Ikawalo, ang impersonal nga gugma alang sa tanang tao, for all mankind. Ikasiyam, mao na ni ang gitawag og personal sense of destiny. Ang imong personal nga pag-isip nga sa imong pagadagatan na, imong padulngan. Personal sense of destiny, ug ang ikanapo, mao ang imong pagkaokupado na kang Ginoong Jesucristo. Occupation with Christ. So, mga nanghihimuan ito ni keyword RFFG-DPIHPO. Mao kanay memory aid na to. Nga dili na to makalimtan ka ng napo ka pagsangkap sa Dios alang sa kasulbaran sa atong mga suliran. Now, sa laing bahin,
Ang Dios buot niya nga ang tanang mga magtuto tanan magatukod sila sa gitawag nga karon una natong tukbil nini edification complex of the soul. Unsa man ni? Well, kining edification paghatag og dugang kaigmat o dugang pagsangkap, edification kumplito, pagsangkap niini complex kini sa atong kalag. Hinganlan lang nato kini og initial ECS, edification complex of the soul. Now, ang una niining ang kay naa may 5 ka mga andana kini maong structure sa atong kalag. Una nini maong grace orientation, ang imong pagkahiluna sa grasya. Ikaduha, ang imong himong agalon sa mga detalles kinabuhi, mastery of the details of life. Sibot pasabot ang mga detalles kinabuhi, bisag unsa ba mga butang sa kinabuhi. Na may mga tao nga sila ulipon nini mga detalles kinabuhi. Kini nga ang karon nining edification complex of the soul, opposite kini. Ikaw na ang agalon, ikaw na makakontrolar, magadumala, dili na ka ulipon. You see the difference? Ulipon ka kung ang mga butang sa mga kabtangan o mga detalye sa kinabuhi mo ay magaduma nimo. Okay? Ulipon ka. Ang pansalaing bahin, ang opposite, kung ikaw mahimong agalon, pasabot, ikaw nagakontrol, dili ka na ulipon nila. Master ka sa mga details of life. So, mao kani kaduhang ang ikatulong ang manigingan lang og relax mental attitude, ang pagkahayahay sa imong pangunahuna nga imong pagtagad. Okay? Attitude, pagtagad. Relax mental attitude na pagkahayahay sa imong pangisip mo pangunahuna. Relax ka na. Ikaupat nga ang mao ning tulo ka kategorya sa gugma. Tulo ka matang o ang sa gugma. Una, love for God. Ikadua, love for right man and right woman. Tukmang asawa o tukmang bana. Okay? Ang ikatulo, love for all mankind. Gugma alang sa isig tao, matag tao. Okay? Mao na ikaupat. Ang ikalima nga ang mao na ang imong pag-ambit sa kalipay sa Diyos, sharing the happiness of God plus H. Mao kini ang gitawag natong edification complex of the soul. Ato pa kining tun-an og dugang as we go along. Okay. Ang matag magtutuo, every believer is mandated by God to make God's word his number one priority in life. And God will do the rest. Akong balikon. Every believer is mandated by God to make God's word his number one priority in life. And God will do the rest. A believer is mandated to be aware of the following. That siya nga magtutuo be in the right place, at the right time, with the right attitude. Mao nagingan lang natog na atong memory aid nga Operation PTA. He must be in the right place, at the right time, with the right attitude. Mao kana ang mando sa Dios. Ikaduha, that he should be boiling hot towards Bible doctrine, as Revelation 3:15 to 16 say. He should be boiling hot. Kaya tulo manggod ka klase sa attitude sa tao ngadto sa pulong sa Dios. Ang una nini, cold, bugnaw. Ikaduha, lukewarm. Unsa man ning lukewarm sa Visayan? Inadlaw? Bawang tingali. Ug ikatulo, unsa? Kanang
urot-urot, nagbukaw-bukaw, boiling hot ang imong attitude towards Bible doctrine. Naka na sa pinadayag 3:15 ngadto 16. Ikatulo, a believer must be aware of Operation APE. APE. Operation APE. A. Appropriation. P. Perception. C. Expansion. So, he must appropriate, magatuon, perception, pagkaton, expansion, ang pagpalapad niini sa Bible doctrine. So, he must be aware of Operation APE, appropriation, perception, and expansion. Now, ikaupat, he should have his eyes on acquisition of maximum amount of reward. Pinaagi sa iyang pag-lay up treasures in heaven. Matthew 6:19-21. O he must be aware of the description of the Christian way of life. Unsay paghulangway sa Kristohanong pagkinabuhi. That it is a supernatural way of life. Ug tungod nini, it requires a supernatural way of execution. Now, ang mga requirements alang niining maong matang sa pagkinabuhi mao kining ROTMPP. Una niini, routine. Mao na imong naandan. Ug wa pa nimo make it a habit, himua ka na nga habit, so it will be a routine. Okay? Kinahanglan kini nga routine. Requirement ko na. Make it as a routine. Number 2, organisaha ang imong kinabuhi. Organized life. Number 3, true scale of values. Hustong priority sa imong mga value, mayong danong mga aspect sa imong kinabuhi. Ikaupat, ang paghimo nimo hustong mga desisyon gikan sa dapit kanaay gahom o kusog. Okay? Making good decisions from a position of strength. Ang ika-5, ang imong pagkamalahotayon. O ang ika-6, ang imong pagkamapadinayunon. Okay? Mao kini ang ginganlan og ROTMPP. Routine, organized life, true scale of values, making good decisions from a position of strength, perseverance, and persistence. Gawas pa nini, gimanduan ang magtotoo nga he be aware, that he himself be aware nga siya mo hatag og unsa husay will give an account to God. Romans 14:12. Awareness that God is the author of winners. Nga mao siya ang tigmugna. Author siya sa mga mananaog winners. 1 Corinthians 15:57. Awareness that God is his only protection in life and no one else. Wailain. Salmo 27:1-8. Awareness that once the believer becomes a problem solver, God-oriented, okupado ni Ginoong Jesucristo, he is sensible, reasonable, normal person, rational, virtuous, then he is declared a winner believer. Di ka babuot niya na? Makaako ka ba sa pag di baliho ni mo ni? You see? Ang tanan nato buot mahimong mananaog ng mga magtotoo. Gusto? Unless ikaw maingon og dili. Well, that's your choice. Gusto? Apan ako, kinsa ang mga positibo, then that is our aim, our goal as believers, to become winner believers. Awareness of the 7 declared wills of God. Unsa man tong 7 declared wills of God?
Well, doon na po tayo memory aid ni BEC GTSB. Now, it is God's declared will that all will be saved. Ang gisulti sa 2 Peter 3:9, God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. 1 Timothy 2:4, God wants all men to be saved and come to a knowledge of the truth. Jeremiah 29:13, if you truly seek me, you will find me. Muna una, nga declared will of God. Ikaduha, it is God's declared will that all believers be sanctified. Mao kining ginganlan otherwise as experiential sanctification. Kay doon na mo gitulo ka klaseng sanctification. Una, positional. Ikaduha, experiential. O ang ikatulo, ultimate sanctification. Now kini, ang ikaduha nga declared will of God that all believers be sanctified. 2 Peter 3:18, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Hebrews 6:1, therefore let us leave the elementary teaching about Christ and go on to maturity, not laying again the foundation of repentance from acts that lead to death and of faith in God. 1 Peter 2:2-3, like newborn babies, crave pure spiritual milk, so that by it you may grow up in your salvation. 1 Corinthians 1:2-30, sanctified in Christ. Now din hilang una kita kutob kay ato kining bahin-bahinon kining atong pagtulunan, ato kining ipadayon ugma sa atong Bible study through the YouTube. Ubos ni ining Vic Balbido Evangelistic Ministry. Salamat sa inyong pagpakiuban. Gidapit ka gihapon sa pag salmot sa atong Bible study through the YouTube sa sunod nga higayon nining atong pagtulunan. Magampo ta. Ama na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo nining among pagpahimulos sa imong pagtudlo ka na mo dugang mga kamaturan sa imong pulong. Salamat ning tanan o Diyos, uban ni kami sa among pagbuwag-buwag nining higayuna, dada kami pagbalik nining among tuon sa imong pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.